Welcome ko kamo sa ato nga balita numero no nga balita sa alas 7. Inyo nga mga tigbalita kini si Alex sa Halbo. Okay, yung sab si Flor Semblante. Balita sa panglawas. Kalma lang kita mga kaigsuunan na gumikan kay ang atong mga emosyon di ay mo'y mag-trigger sa atong pangbati o ginabati sa atong panglawas. So, atong una-unaon manggod na parte na sa pangadlaw-adlaw ng kinabuhi isip o sa kataw ang mabalaka sa mga butang, mapaggamay man or dagko. Pero kay balo ba kamong ang mga kabalaka mo kinhinungdan sa dakong epekto sa atong lawas. Kung atong mga kabalaka na himong sobra di ay kini mahinungdan sa pakabaton og taas na level sa anxiety nga mahimong rason sa pagkasakit. Nganuman, di naman mo ganahan mo kaon, dili mo makatulog pagsakto. So mo kini ang manghitabo kung sobra ang atong mga kabalaka o mga kalagot. Ang sobra di ay nga emosyon na labi na sa sitwasyon o problema mo kini hinungdan nga napunta sa atong panghuna-huna kung unsay ang hayang buhaton o kasagaran adunay dili mayong epekto niini nga mahitabo. Nakaapekto man gud kini sa gana sa atong pagkaon, sa atong lifestyle, relationship, pagtulog, lakip na usab sa atong trabaho. Kadaghanan sa mga sobra nga nabalaka ang nakabaton og outlet nga kasagaran mahimong dili mayong epekto sa atong lawas. So sama sa pagkaon og sobra, kung ma-stress bitaw ka, overeating, pagpanigarilyo, pagkahubog or pagkalulong sa illegal nga droga. So atong siron, unsa man gyud yung pinakasikat nilang gingalan og anxiety. Ang anxiety mga kaigsuonan kana bitawng dili ka mahiluna. Normal kini nga reaksyon kung na-stress ka. So kung stress ka, makabaton ka og anxiety. Ang padayon di ay nga pagka-stress mga kaigsuonan, mahimong resulta sa usa ka disorder. So sama sa generalized anxiety disorder, panic disorder, social anxiety. Ang anxiety makita sa bisang unsa nga edad, gender o lahi. Ang mga tao nga sobra mabalaka, sobra masuko, sobra ma-stress, ang grabe ka intense ang reaksyon niini, gasto sa iyang emosyon. So unsa man di ay kining anxiety nga nahimong rason man ang stress response. Ang stress manggod mao kini gitudlong pinakakaraniwang rason sa pagkasakit. Kay ang stress man gikan sa pangadlaw-adlaw nga mga demands, mga pressure sa atong kinabuhi. So sasama sa traffic. So kung stress ka, di ba murag naglagot ka nga nung dugay ka makaabot. So mahimong problema kini sa trabaho kay irritable naman ka, problema sa pamilya o di ka ang sa kwarta. Ang mao nga pagkabalisa sa mga butang ang nagsugod kini sa normal sugod sa stress. So kung stress ka, dili nimo ma-handle pagtarong ang mga challenges sa imong kinabuhi. So pwede ba nga magkasakit gumikan sa sobrang kabalaka o kasuko? Oo mga kaigsuonan, kaya ang emotional stress mag-trigger kini sa lain-laing problema sa atong panglawas. Ang fight or flight response sa mga stressful na sitwasyon na hitabo gumikan para mag-release og stress hormone so sama sa cortisol ang sympathetic nervous system sa atong lawas. Ang mga hormones mao kini ang nag-boost sa blood sugar levels ug triglyceride. Kining triglyceride mga kaigsuonan na kini mo sagol sa dugo nga sobra usab kini kadelikado kini nga mga blood fats. Nagigamit sa panggasolina unta na kini sa atong lawas. Ang mga hormones ang pwede mahimong rason sa maong kondisyon. So sama na sa kabantay mo nga naay time nga lisod mo magtulon, malipong or mag-dry ang atong baba. Paspas ang pitik sa tong kasing-kasing, sobra nga pagkakapoy, sakit ka imong ulo, dili kita maka-focus, dili kita maka-concentrate, perminti kita mairita, sakit ang atong mga muscles, mga kalamnan, muscle tension, pagsuka-suka, nervous energy, paspas nga paginhawa, pagpangapos sa imong paginhawa, pagpaningot o pagkurog. So kana nga mga kahinungdan mga kaigsuonan kung stress ka. Kung dili kini nato ma-handle, mao kini ang digestive disorder, muscle tension, short-term memory loss, limtono na ka, premature coronary artery disease, magproblema sa imong kasing-kasing og simbako, ma-trigger ang heart attack. So unsa atong buhaton para ma-handle kini? Magpakonsulta sa doktor, mag-exercise sa matag adlaw, mukaon og healthy mga pagkaon, moinom kita og kape in moderation. Atong pure na kape ha. Og kay nahanglan di ay mahimong kalmado kita. Mag-meditate og atong patatagin ang social network or atong relationship, mahimong conscious sa atong gikabalak-an. Namanggoy mga atong kabalak-an nga dili angay kabalak-an tapos na-trigger na ka, mo hinungdan nga nagkawala-wala na ka. Take note usab kung di na makayang i-handle, mo konsulta sa usa ka
psychiatrist. Ang psychiatrist mga kaigsuunan, mao kini ang mga doktor nga nagstudyo sa atong panghuna-huna. Sila ang ngayon nato nga duulon para kita matabangan sa atong ginahambin nga balatian, mapahuna-huna man, emosyon ug uban pa nga mo'y naka-trigger sa stress nga mo resulta sa anxiety disorder. Sa daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga balita numero 1 o nga balita sa alas 7. Kini si Flor Semblante, daghang salamat sa pagpaminaw hantud sa masunod pang mga adlaw. Yung alagad sa kanginan si Alex Halbo moingon. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag, Surigao.